good morning mga igsoon ko din ay Kristo. So, alas 4 na sa Kabuntagon. So, namin lakaw karon adto mig kabuilan. Kanya may feeding program Magsangyosan mi sa pulong sa Ginoo. So, alang sa kay mayaan bisan man sa layo kapos lawas pero para sa Ginoo ato ning buhaton. So, kay mao ni kalipay niya para nato. So, kabanin ninyo, gato na sa Kapuela. Hello, kaya naabot na dyan tanong dito sa among destinasyon sa Tabuilan. Every broken thing will finally be made whole. What will it be like when I come into your glory? Standing in the presence of a love so beautiful. I'm waiting my whole life for that day. I will live my life to hear you say, well done, my good and faithful one. Welcome to the place where you belong. Well done, my beloved child. You have run the race and now you're home. Welcome to the place where you belong. What will it be like when I hear that sound? May adlaw malampusan gid kayo amo ang gihimo karon nga kalihukan regarding sa feeding no o gadunay pagpanghatag ng mga gift pack para sa ato ang mga kaigsuonan nga naa din himutang sa Tabuilan. May kayo ang may kailahang approach sa mga madiniwaton kayo nga ni paabot silahang pagtaga din sa mga hadang niabot ni dinhi. So far mauwanon siya nga adlaw pero adunay pagpangluhat ang Ginoo. Nakapaambit gini kadtong kalipay mga gasa nga kanila. O maayo kini mo kini sinugdanan sa moang ginabuhat karon nga feeding and reach out program para sa mga apektado sad sa ato ang gihimo apektado sad sa kaning mga nahitabo nga nalabing mga buwan pero adunay gi action ng mga Kristohanon kini nga group of riders gyud na mo ay ni paabot sa kalipay sa matag usa and dalayon kay ang Dios sa pagpumuhat sa pag-provide og usog ini nga naabot gid diri nga area. And God bless us all and iawag na mo day kapasig mga riders nga mo join sa group. Welcome kayo mo nga mahimong kaparte na atong dako nga kalihukan tibok sibuta magligtuyok para mag-reach out sa mga kabatanunan ug mga kahamtungan. Magpaabot mi ninyo hapon mga bro, mga sister diha may hapon. Kung ganahan mo nga mo join sa among grupo, pwede kayo, welcome kayo mo sa among group, Facebook page. Amo ra ni post din na sa inyo ha. Sa mo comment mo ang sa among link na mo. So ang purpose ani among gihimo ni para makatabang pud ni sa mga kaigsuonan. Ginagmay pero kinasing-kasing kay mayaan na sa Ginoo tanan. So welcome kayo mo mga bro, mga sister sa among Riders Club. Sa kasa napita pwede na tuon basta may kalihukan para sa Ginoo. Rain or shine basta ay kadasig. Bati lang yapon. I'm waiting my whole life to hear you say, well done, my good and faithful one.
will it be like